Ang nawala nga anak. Lucas Kapitulo 15 versikulo 11, 32. May o sa pagayod kasambingay nga gisugilan ni Jesus. Mingon siya, may o sa katawo nga may duha ka anak nga lalaki. Mingon ang manghud ngadto sa iyang amahan, Tay, ihatag na kanako ang akong bahin sa katigayunan. Busa gibahin sa amahan ang iyang mga kabtangan ngadto sa ilang duha. Paglabay sa pipila ka adlaw, gipamaligya sa manghud ang iyang bahin ug milakaw ngadto sa layong dapit. Ug didto nagpatuyang siya og gasto sa iyang kwarta sa walay kapuslanan. Sa dihang nahurit na niya og gasto ang iyang kwarta, miabot ang dakong kagutom ni adtong dapita. Naglisod gayud siya, busa mitrabaho na lang siya ingon nga tigbahog sa mga baboy sa uma sa tawo nga taga didto. Usahay gusto na lang niyang mukaon sa bahog sa mga baboy aron mitambalan ang iyang kagutom, kay walay bisan o sa nga naghatag kanya og pagkaon. Sa kaulahian, nakaamgo siya sa iyang kahimtang. Nahinumdaman niya nga didto sa ilang balay na nubra ang pagkaon sa mga sulugoon sa iyang amahan. Apan siya hapit ng mamatay sa kagutom. Busa mingon siya, maayo pa og mo Pauli na lang ako didto sa akong amahan ug moingon kanya, tay nakasala ako sa Dios ug kanimo. Karon dili na ako angayng tawgon nga imong anak, isipan na lang ako nga o sa imong mga sulugoon. Busa mi Pauli siya, samtang layo pa siya, nakita na siya sa iyang amahan. Naluoy gayod ang amahan sa iyang anak, busa midagan siya paingon sa iyang anak ug gigakus niya kini ug gihagkan. Anya mingon ang iyang anak ngadto kanya, Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angayng tawgon nga imong anak. Isipan na lang ako nga o sa imong mga sulugoon. Gitawag sa amahan ang iyang mga sulugoon ug mingon, Dali, dad-an ninyo dinhi ang pinakanindot nga bisti ug ipasul-ob kanya. Sul-obi o sab ninyo siya og singsing ug sapatos. Anya kuhaan ninyo ang nating baka nga gipatambok ug ihawa. Magkambira kita, tungod kay abi nako ug patay na kining akong anak, apan dako diyang buhit. Nawala siya apan karon ani ana. Busa nagsugod sila sa ilang paglipay-lipay. Nahitabo kini samtang ato pa sa uma ang magulang nga anak. Sa iyang pagpauli, ug sa dihang nagkaduol na siya sa ilang balay, nadungog niya ang sinoto ug panagsayaw. Busa gituwag niya ang usa sa mga sulugoon ug nangutana, nagunsa man mo diha sa balay. Gisultihan siya sa sulugoon, ang imong manghud mi Pauli na ug maayo ang iyang panglawas ug wala maansa. Busa gipaihaw sa imong amahan ang gipatambok nga nating baka. Pagkadungog niya nini nasuko siya og dili na siya gustong musulod sa balay. Busa migawas ang iyang amahan og gi-alam-alaman siya. Apan mitubag siya sa iyang amahan, hinumdami ragud kon pila nakatuig ang akong pag-alagad kanimo. Wala gayod ako musupak kanimo. Apan bisan kanding na lang wala mo gayod ako hatagi aron ako maglipay o ban sa akong mga amigo. Karon, pag-abot sa imong anak nga nag-usik-usik sa imong kabtangan o ban sa dautan nga mga babayi, gipaihawan mo pa siya sa gipatambok nga nating baka. Apan mitubag ang iyang amahan, ikaw kanunay ani o ban kanako, ug ang tanan nga ako imo usab. Angay kitang maglipay, kay abi nato og patay na ang imong manghod, apan dako dieng buhit. Nawala siya apan karon ani ana.